Sa pikas bahin usab, ang mga pastors na known sila sa ilang trabaho sa pag-atiman sa katawhan sa Dios. Gani sumala pa ni Pablo sa Ephesians 4:11 ug gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostles, ug ang uban mga manalagna, ug ang uban ebanghelista, ug ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Kung imong hinuktukan og pag-ayo kini nga verse, wala gyud na apil og mention ang mga pari aning tungura. Tungod kay wala nay functions ang mga pari karon gikan sa New Testament time hangtod na sa umaabot. Ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 11, naghatag og pahimugat nga diha sa iglesia nga iya sa Dios gitagaan ang maong iglesia na kadaiyang gitawag og gasa. So mo nag-ingon diha sa mga apostoles ang uban gihatag niya mga apostoles, yung mga manalagna, mga pastor. So ang buti pasabot sa kana ka gitawag og special functions sa mga regular nga gitawag og nanerbisyo niining maong gitawag og simbahana. So unsa man tong mga regular nga nanerbisyo niining maong gitawag og simbahana? Revelation chapter 1 verse 6 imong panasanuhan kay gitukod kita nga mga gingharian sa gitawag og mga pari. So buti pasabot kung ato ang gitawag og tan-awon ang konteksto sa balaang kasulatan dili lang kay ang Efeso Kapitulo 4 versikulo 11, makita og masabtan nato nga kining maong gitawag og pagkapastor or gitawag og pagka-propeta or pagka gitawag og pagka apostoles ug uban pa ang naga-function niini primarily mao kining magipili sa Ginoo nga tawag ini mag-function nga manerbisyo didto niya. So diya sa balang kasulatan Isaiah chapter 61 verse 6 ang ministro sa Dios mga pari. Malakay chapter 2 verse 7 kay ang mga pari mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Kanya pagkahuman ang Hebrews chapter 3 verse 1 si Kristo ang atong apostol o pangulong pari sa atong gitawag og pagtuo. Kunya pagkahuman si San Pablo pari, si San Pedro pari, 1 Peter chapter 5 verse 1. So makita nato nga kada ding pastor nga naa sa balang kasulatan kanang Efeso Kapitulo 4 versikulo 11 nagrefer kana sa gitawag og pagkapari. Nagrefer kana sa tao nga naghupot sa tawag ining ministry sa gitawag og pari. Ikaduha nga gitawag og punto. Second point na to ha. Second point. Kanang gingon ni San Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. Siyempre, si San Pablo ang mas labaw nga nakabalo og nasayon unsa nang tawag anang word nga pastor o kinsa ang nagunit ni anang word nga pastor sa Ephesians chapter 4 verse 11. Nga naman tungod kay siya mismo ang pinakauna militok ni ana nga kung ato ang tan-awon ang gitawag og mga apostol or mga nangalagad kan Kristo sa Bagong Testamento, siya ang unang militok niya ng word nga gitawag og kapastor. So unsay pasabot niya? Kana bang pagsabot sa atong mga higala nga mga dili katoliko nga mga pastor nga dili pare? Mo ba day pasabot ni San Pablo? Atong tan-awon ang Acts chapter 20 verse 28, same person, same gitawag og tao nga nagsulti sa Ephesians chapter 4 verse 11 anang word nga pastor. Imo pa niya kanang gitawag og pagka-pastor o pagka-magbalantay ang naghupot ana mga obispo. Acts chapter 20 verse 28 na sumala para San Pablo kay gipili kamo sa Espiritu Santo nga mamahimong obispo aron magbantay sa iglesia sa buhi nga gitawag og Dios. Manang ato basahon ang verse 12 na sila nga mag-atiman. So refer na dito sa mga obispo, refer na sa gitawag og mga pari. So nganong tawag anang wala man gisgutan ang word nga pari diha sa Ephesians chapter 4 verse 11 kay gasa ganino ang isulti San Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. So buti pasabot ang makahupot ni mga gasa kadtong na primarily ang pinakauna kadtong mga tawag ining mga tao nga sila tong murag sabi main servant kumbaga. So ang main servant ang main nasulugon mo kining mo gitawag mga pari walay lain. So pag naay magpailang nga pastoy nya pagkahuman dili gani na pari ay delikado na. Dili na iyas Ginoo, bugos na. Pero naapil og mention dinhi ang mga pastors. Pero unsa may function sa mga pastors? Atong padayunon pagbasa ang Ephesians 4 verse 12.
alang sa pagpahingpit sa mga balaan, alang sa pagbuhat sa ministeryo, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. So klaro ang gingon sa atong Ginoo nga wala niya giapil og sugo ang mga pari sa pagpanudlo sa pagpalig-on sa lawas sa atong Ginoo nga mao ang iglesia, kundili isa sa gisugo sa atong Ginoo sa pagbuhat niini ang mga pastors. Nahulog nga gipakawalay bilin nato ang mga informations nga nakasulat sa balang kasulatan kung diya lang tamutan-aw sa word nga gitawag pastor. So number 1, si Kristo apostol ug pangulong pari. Pag pangulong pari ka, normal gyud na nga naagod siya gitawag mga chief priest and naapod siya gitawag mga priest. So kung si Kristo ang high priest sa ato ang gitawag og pagtuo, kinsa man ang iyang mga chief priest? Kinsa man pud ang iyang gitawag og mga priest? So nahimo di ay bakakon si San Juan nga niingon siya nga gitukod kita nga gingharian sa mga pari. Si San Pablo, Romans chapter 15 verse 16, pari. Si San Pedro, 1 Peter chapter 5 verse 1, pari. So buti pasabot kung natuang tan-awon, natuang gitawag og sabton og maayo, so kanang pastor nga gisgutan nina refer na sa gitawag og mga pari. Another gitawag og point pala nga ang mga pastor kun mo nang maglig-on sa tawag ining lawas sa Ginoo, ining maong gitawag og iglesia, tama man na katong tinuod nga pastor. That refers to the person or a person nga diin na nagupot sa ministrya, mabutong ang word ministrya, sa pagkapari, di ba? So dili man gud pwede nga mahimo kang pastor kung dili ka pari. Kung naitawag ining nagpastor-pastor again na dili gitawag pari, again bugos na. Bugos kita. Kaya si Kristo tinuod man nga pastor at the same time pari. So si San Pablo ingon pa niya kay gipili kamo nga gitawag og mga obispo, mga pastor, gipili ka mga obispo aron magpastor sa iglesia nga iya sa buhi nga Dios nga gipalit niya sa iyang gitawag og kaugalingong dugo. Ya San Pablo, sumapan yang nagtuno San Pablo nagsulti pari. So mana nga dapat sabton na nakasulat sa balang kasulatan kung di nato na gitawag sabton na pariyotan kung una ni mga pastor nga sinurambaw ang pagsabot. Last point, ngon pa niya nga wala daw kuno giapil og sugo ang gitawag og mga pari. So dito di ay gisulti sa Saint Matthew chapter 28 verse 19. Panlakaw kamo. Sa gitawag og verse 20, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Sa dayto, kinsa man to iyang mga gisugo? Pinaka number 1 ang iyang mga apostoles. Yang iyang mga apostoles kung ato ang tanawan mga pari, di ba? Particularly Saint Peter, is a priest. Again si San Pablo, bisan pagwa sa nakaapil adtong tawag ng Great Commissioning, usas siya kag gitawag og pari. Ingon pa ni Saint John nga apil ko dito sa gitawag og dosi, gitukod kita maging harian sa gitawag mga pari. Kasi nagingon ninyo nga ang mga pari og isugo. Una-una ra ninyo pero inyong i-justify nga ang inyong tawag in pastoy gisugo sa gitawag Dios dili mamada. Ano man kay pastor lang inyo dili pari. So di ba? Again, kabubuton sa Ginoong Dios nga magdumala sa iyang katawhan sa Old Testament pari. Pag-abot sa Bagong Testamento, ang niluwas ang gitawag og tao apostol ug pangulong pari. Unya kining maong apostol ug pangulong pari nagpili og mga apostol nga sumala pa ni Saint John, itukod kita nga gingharian sa gitawag og mga pari. Pag yun nga dito nga gingharian sa gitawag og mga pastor. So ang tinuod nga pastor, pari. Ang tinuod nga gitawag og nangalagad sa Dios, pari. Ang tinuod nga makadawat sa gasa sa pagkapastor, pari. Again, kung naay pastor nga dili pari, bugos, fake, unya ay mo pailad ana nga naman kay sigurado ta sumala pa ni San Pedro kanang maong gitawag mga tawhana ang ilang tumong tinguha pagpanapi. Ang sayop nga notion sa atong mga higala nga mga dili Katoliko kay ilang ipamugos nga lahi ang word nga religion o relasyon. Actually in particular yes, pero in terms of theology and faith about sa Ginoong Dios, ang religion o gining gitawag og relasyon in terms of faith
naay akong koneksyon nga naman kay dili man mahitabo nga gitawag og mamahimo ng religion kung wala siya gitawag relasyon. Kay kan word nga religion, it is a system of faith and worship. Then a religion, it is a tie or bond between God and man. So kung pasabot kung tag religion, it is a relationship between God and man. So wala tinuod nga relihiyon kung wala kay gitawag og relasyon sa Ginoong Dios. Kunya dili pwede nga bulagon nato ang gitawag og relihiyon sa gitawag og relasyon sa Dios. Nga naman tungod sa hinungdan nga mo man kini ang kinakauyukan or kinauyukan nga gitawag og meaning sa religion, a relationship between God and man. Kanya kanang word nga relationship between God and man, naglangkog ka na, gilangkuban ka na og tawag ining faith and worship. Pagtuo o gitawag og pagsimba. So dili pwede nga mayon ka dituo ka imong ipasikarbo ang religion nya, dili kita og relasyon ay kuan na tawag ining usa na kabutang imuha bang gibuwag ang tawag ining ang pagtuo o pagsimba og sa relasyon nimo sa Dios. Dili pwede ang tinuod nga relasyon sa Dios na kay pagtuo, na kay gitawag og pagsimba nya, at the same time gibuhat nato, gipaningkamutan nato ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. So kung mingon ta nga papilion ta religion og tawag in relasyon kataw-anan man ang pangutana, hinuon na may relasyon nga dili divine or dili infinite relationship nato between sa tawag ini sa Dios. So kanang relationship is dili na mo ato ang gipunting. Pero tag relationship in terms of faith, in terms of belief, naa na sa religion. So kung mingon ka nga nagtuo ka nga na kay relasyon sa Dios nya wala kay relihiyon, mura bag di ko motuo at dili ko motuan ng saging kaya akong gituuhan gitawag og banana, dako nang gitawag og katawanan. So again in terms of faith, in terms of pagtuo kung tag relasyon sa Dios, mao na ang gitawag og religion. And syempre ang mga apostol kani adto, mga apostoles, ang mga tawag ining mga disipulo sa tuang Ginoong Jesucristo. 1 Timothy chapter 3 verse 15, ingon pa sa balang kasulatan, ingon pa na San Pablo, walay makalimot unsa kadako ang tinago sa atong gitawag og relihiyon. So buoti pasabot ang mga apostol mismo na ay relihiyon. So kung siyempre sila man ang tawag ini mas labaw na kasabot sa gitawag og faith sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo. So buti pasabot ng tag sila ang nakasabot may tungod sa pagtuo sa Ginoo. So kanang ilang relasyon sa Dios ug ang ilang relihiyon mag-uban na. Dili gyud na pwede magbuwag ng relasyon ug tawag ining relihiyon. So, okay, so kung naay relasyon nga, di ba yung kalabutan ang reliyon ay human relationship, dili na divine relationship. Pero we are talking here about a divine relationship. So, buti pasabot, naa din na ang pagtuon, naa din na ang pagsimba, naa din na ang pagsunod nato sa kabubuton sa Dios. And at the same time, ang mga apostoles kani adto nagpasakop og reliyon. Yung unsam nang reliyon na, wala laing reliyon gipunting ang balaang kasulatan, wala laing reliyon or pundok gipunting ang Ginoong Jesucristo ng mga apostol, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sumo na hinungdan nga ingon pa simbang Katolika, outside the church there is no salvation. Kung wala ning maong gitawag simbahan na, wala tay gitawag og kaluwasan. So dili pwede ibuwag ang relasyon og relihiyon in terms of faith sa Ginoong Dios. So kanang mingon sila nga nagtuo tawag ana nga atong ipasikarbo ang relihiyon, dili ang relasyon ay bot-bot na ilarag yung complicate ang tawag ining mga punto, mga termino sa pagtuo nga atong gihuptang isip ko sa katinuod na Kristyano, isip ko sa katinuod nga sumusunod nga iya sa Dios. So kato lang una, salamat og maayong adlaw kayong tanan.